Nganong na-crush kay kang sangga sa una ring? So, hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, nag-post kasi ako sa Facebook ko at minaydi ko rin na ask me anything ba yun? About myself. Basta ganun. So, guys, sasagutin ko yung mga tanong nyo. Grabe nakakalok. So, keep on watching, guys. So, first question from Ate Janelle. Nganong pasuya kayo ka sa santol o mangga? So, daghan lang jud og mangga dere and then santol. So, daghan jud prutas derite. So, sorry. Second question from Lindsay. Nganong dako kag boobs bi? Oh my God. Hindi ko alam kung ano sasagot ko dito. So, ano maganda siya, bi? Sa una, dalaga pa ko, medyo sakto lang ang tutoy na ako. So, karon kay na naman si KM. So, naisulod ako tutoy kay nag-breastfeed ko, diba? So, mao to, nidako siya gisamot kay agi sa gatas. So, mugamay ra dagway ni siya ig maglutas na kubi. So, mo to be. So, third question, guys. Nganong lamion man ka ring? Hello. Ring, di ba ko lami? Parehas ra baya ta. So, lami ba ko? So, lami lang siguro ko ring sa ako galingon kay una man ko nahalin sa imo. Sigurong lami ko, char. Okay, guys. Number 4 question. Unsay sikreto sa pagkahat mamadize? Actually, wala ko'y sikreto, te. wala mo ko'y ginabuhat nga sikreto. Dili ka balo mag-arty-arty. Pares biya ti mga lamion. Pares matatanan mga lamion. So, wala ko'y sikreto, te. Okay, number 5. Number 5 question. From Shanmaika Babe. Kinsay imong first love, te? First love. So, first love. So, mo to guys, nakauyab ko sa own high school, college, then murag wala lang man to sa ako. Siguro mga dula-dula lang, ana, lingaw-lingaw lang. So, ang ako yung first love is ang Papa ni KM. Next question from Nicole Palomar. Nganong paryente ta? Bastos. Wala sad ko kabalo Nick nganong paryente ta, di ba sa una nag-eskwela ta college. Classmate ta, dayon boardmate. O kabalo nga paryente day ta, og wala ta nakadtog Manila, wala ka nagtakas-takas kuyog sa ako. Wala na to nahibaw nga paryente day ta, kadugo day ta. Bastos. Love you, Nico. Next question from Nova Malak. Nganong sexy ka? Alo, di man ko sexy. Siguro, paglantaw ra na ninyo, pero pag ako sa balay, dili raman. Sakto lang ang suot. Dili jud ko sexy. Siguro pakita ninyo yung mag-tiktok ko, magsayaw ko sexy. Basta mo original siya akong suot. Pag na ako diri sa balay or unsa ba, pag madto kog merkado, inana lang jud siya. So, last question na ta, guys. From Jinky Oraldi. Nganong na-crush kay kang sangga sa una ring? Basta. So, sa una na-crush jud bitaw kaayo ko niya. Kabalo man ko nga daghan siya crush siya tong skwilahan sa una, pero ambot ikalit ra nganong na-crush bitaw ko niya adto no. Pero ang crush is lang naman, diba? So,
Pero, na okay man to tanan. Ano naman siya tantanan, mga sa crush, tapos kilig-kiligon, di ba? High school pa lang mga mga trip-trip lang. So, mga to siguro sa una. So, yun lang guys. Sana nasagot ko yung mga tanong niyo guys. Natatawa ako. Maraming salamat sa inyo guys, sa mga nagtanong. At pa-shoutout nga pala kila Jinky Oraldi, Jerome Oraldi, at kay Ate Jessa Tarog. Hi sa inyo lahat. Keep safe. God bless. Mama! Wait a minute.